Maghawan pa. Strategy na si Jack. Lami ka, Jo. Hi guys, magandang hapon. Di ako lang mayor karon. Nga Jo miksuha kay daghan man diri mayor. Kanan naman dyan nga sinda. Oy! By the way guys, last day karon sa July. So sa last day of July, manguha mi og kamuti kong ari la mayor kadaghan kadto baga man dabos man. Manguha mi karon ja. Lutuon na magpanihapon, butangan og sardinas. So ang nakalami diri sa bukid guys, sa gimo ang mga utanan is ikaw mismo mo pugnit, ikaw mismo mo harvest. Mo anay nakalami gay. Hinlo agi mong kontra rice mga itiras manok. Narang namilit-milit sa dahon. Wa dyo ingag mga medisinang makapatay. Tahi na hinay ta. Diya sa alya na guys, amang gida kay uy lingaw subay wa masliksi wa jay kaduwa. Boring si jarad to sila rananay. Uy dagkarnabas mayor guys oh. Kay baga magdahon di ka dun ninyo makita bunga pero dagang bunga dana. Mo ni mga tanom ni mayor guys nga pineapple. So mo ni ang kamutikong. Ija-ija na magpamunit na. Panganas na. Hindi ka manganas na naman. What ay suwaan dito man ang sagulan ng jag sardinas tinapa. Uy batasan nilabtunan dan ng pinja. Diyang itanong. Dana nang hiday ka na ng maninay. Mayor na ka maninay man na. Oo nga ka uy batasan. Pistola. Kana nang udlot daan. Ang dali hindi nahawanan. So na. Tire kay gatong tujo dari kamutikong nangawat ta ka na nagpinja. Bakit kay wadihas maninay inyo nga himuslan. Tapos mayor kung sabo, batasan kong labaw. Sa? Isa ba sa? Kung sabos pinja. Imong ina, imong lamang gi palakaw. Grabe sa kang kamot. Dai sugo ka. Mo nay gaba ni jung maninay. Grabe kita ka jur. Kay injurang gi pa talikod. Kay imo panggi pangawat dito sa has pinja imong gitabang dari panganas. Ano ko sila ting? Gusto mo bitbit, bahala Gusto mo. ko mutalog pinsa kay ganahan kong pinsa. Magmadara puti. Tagdira man kay hindi nahawanan, hugasan na raman. Di ko ra pag matun. Hinawanan na ni nahadaan. Kada po na yung mga hagay-gahi ba? Aja, okay. Gihawanan na dang hindi na madublig oras ninyo maghawan pa. Strategy na si Jack. Darong di ma kas ag oras. Kinamot ra man nimo euro di kay kutsilyo. Kita ka ajo. Jaha magsahatir. Arabre sa kajo. Agan? Arabre sa Kami na kajo. saman? Ha, samad. Usaram niya ay. Usaram di ka kudlit, arang hapdusa na. Karabing ka. Kasamad-samad ko no, usaram niya. Isaram di ka. Isara ka kuon. Isara ka paksi. Di ka mo tabang yan? Matabang nga ba di? Natabang la. Saan man? Kana lang udlot. Ato laman day. Kaya marag wa ko'y salig. La, kumbate. Kaya makasumag pa ni hapon. Mo ni pure nga dato guys, nay mga tanom. Mo ni mga dato, nay mga tanom did mismo, di na mo palit, nay hasinda di ba yor? Ansa, hani ba di ay? Ugar mo kuno nga nagkatagas ng floor. Ajo po nang arang, ajo nang tagas kay gahi uni di ni tangkong. Kahi ni kay kamuti ni. Klubo ni ay. Di maghawan na pagka malangan. Di ba klubo na good? Di na. Magbuo na kay arong ditso na ni. Okay, ko sige. Uy, kay kuan ra man ate. Kamansa. Kaya baka nung trader ra man na. Ano eh? Agto Ay, mo pa. rin. Agad mo nang gida. Kay magpasaha ko. Oh, mo ba? Dala na sa mga do ka tuig na na. Kuya, di kayo. Lagi. Najud mo mute walang understanding. Ikaw ra may makaakuan ko pana Uy, mga grabe din ang mga ate mo sa botelya ansa. Mo tong dato na sila manang. Igo haling dadanang kay agi pa saha. Da mo nang nga na. mating bilid. Kami, Agi Ay, matanam niya ma. Najud mo yung mga kuan ba? Uy, tigtanaw na to ate Marilos vlog. Lagi. Sige nagchat tigtanaw. Lao. Makala oh. Wag kating. Ating gadud lumaka. Binaji, binaji. Sabi tawag na ni, ugangan. Ugangan gadud kalog dabong-dabong pa. Wag kating mo tutut. Nung prido na may mutual understanding ni sila kay. Uga koy mo adto kasaban pa mo nung prido. Ang sidya tagaan pa sidling. Guys, daghang kalabos mayor sana all. Wa na sa Or tambuk ka oh. Lami ka dyan ibot ang sumba yor. Grabe ra ba day ni katagukon. Kaman sara ba ni sanina. Di sa panigi ka na imong kamutikong yor.
Bao, nga dyan na niti. Di kay pinja, gikag Davao. Kani sa puning probinsya ha. Dito pa ko ilatiya, daning katik. Sana, Nakatitikong. Kamutikong. kamuti ko nga. Galing og gikan na punis agusan. Ano ba? Agusan pa dyan. Bitaw. Dari ko guys kay Dito niti, huwiti. baga-baga. Gurunis. Dada yun. Dada. Dada tangga na. Mga taluhon guruning tuig de. Pila? Tulohon na, basta dito po ko ilatiya. Pwede man ta magdada ni tir tanang tir kay jud mapuo ni. Init man. Ano nagmo? Lagi dyan nagtinguan na kay Di man mapuo. siya pait, kaya di man ikanas. Lami ni butangag sardinas, lami kay nigisahon, lami pud ujun, tanan dani pwede. Butang sa sinigang. Low, oy, dali, ting. Pwede man ujun yun, butang kamunggay. Sinigang. Mo lagi. Tol budget, tambo na dinis panaguo. Daghana na kay mo ko man eh. Agay. Laos naman nga tuang. Kuan yun. Lalaw. Di okay ra kay nawad tagyot. Kadung namin mauli. Kira! Ang stiri guys. Nakuha ni stiri og kalabo. Kay panako. Hali ko og chicken cordon. Ang sarap og mga tabuan ng chicken cordon. Nga na yun kay. Agaray, uli na mi guys. Kaya palit ng sardinas. Kini may kinilaw. Daghan ka atong panakot. Woohoo! Woohoo! With banana. Kinilaw banana. Nalaos-laos na gadyan ang ganas guys. Pero okay ra, madapa man eh. Grabing initan gud pagpanguha na magdaani guys. Manang mao pa ni pag po grabe na si Jang kalaos. Grabe panahon ro na ang inita po rin ng baus food. Hugasan ning kalabo o panakot. Diya sa mga naging simana guys, wa po ti undag uwan. Nagkaroon wa na hinong po may makatilog uwan. Grabe na hinong pong inita. Magluto ko ni ko guys, bisan pag-utan ra na or kinasimplehang luto ra na ganahan jud ko og naidaghang panakot. Kay mao man ni magdag humot og lami kay mura maglain na nagway panakot guys. Di ko moangay jud mo kaon nagway panakot. Ang panakot nga kinaimportantehan og magluto ka. Ahos og sibuyas. Ano ni guys, agataang kamuti tops. First time man sila mag-isa og ganas sa batang sardinas. Sumajan ragad. Next is sardinas. Ang hilig sa video kung dagay ka na piskan. Mao na ni sita guys, atal mga karawon gamay karong mo mix po dagi jahang sabaw kay rong lasa sa dahon jud ba ag lasa sa sardinas. Sabi ko mo na, nagsakano na yung panabang. Woo! Happy to disgrasya! Karoy! Ulbaan na hoy! Di malagi hawiran, mauna. Gaba. Luto na. Luto na guys. Lami ka adyo. Lami guys, kana sa sarsa. Nga. Kuan sa sardinas. Mga takaron kaya tilawa na gato ang ganas with sardinas. First time ko ninahang i-mix ang ganas ug sardinas. Kaya usually ang ganas amang ng lapuhan dyan ito sila rasuka. Kanang murag kilawon ra si dyan murag tawag na inatsal. Inatsal ang ganas karon ganas with sardinas. Lami, siguro ko na naana. Kay sardinas gani o kapadas ra lami. Gisahon. Mga ba kahapon mo ning ganas ng butangag sardinas. Kay karon ara parang na-excite ra ko bro kung buang kay nakakita ko sa ganasan nila mayo daghan bitaw udlot boto na kanana ko nga atong butangan og sardinas para maiba naman ang putahe sa ganas hindi lang palaging atsal na ganas kay oy hala nalangkat naman yung wallpaper ako ra pinagbutang na nag-wallpaper Rumuta, oy. hindi naman na kay haranang langkaton ni alid ana nagbag-o lagi mo wallpaper kay lain-lain color ba si mong bangbang ini kalangkat lain na pug color lain na pug color yan na ba lain color Maju. kanitan
Nga tukar dari na eh. Asa? Di sa station karon.